Bebas. Hala, nara. Dako kayo. Hala, kadagan bunga. Nara, day. Gunit, day. Lina. Come down. Ay, yung laba iyo. Kay, lami kinig na asin. Nindok na day diri. Magtambay og kuan, oh. Hapon. Yeah, look. Oh, eat. Only one. Ay, ala. Mo jigi kaon sampot. Pag andar sa inyong mga motor, nagkalit-kalit din sa gagan. Dagal. Para bahala lang, dili man nini pakautin. Kit-kitan lang. Kapag idud ako, ah. Ay, humok man do. Humok na yan ha. Kaya ang Dako. Ayaw, pakanaon ba kayong liso? Yut. Siya na ulaw, siya na amin, siya sa lugar. Lami kayo. Oh my God. Gagawin, dyan na. Kung nagilinyat ito. Mamaya. Ko to. Ay, nuloy adre tara ko. Sabi? Sindera niya mo ba sa dili? Medyo. Nagtutas loy ahayan ni Lolo. Ay mo ni magimaisan diri pa una pa no. Dagko ng Jimelina ni Lolo ah. Wala dagko na yung Jimelina. Nanurok lagi balik ang kuan ay ang kampalkata. Loy ah. Loy ah. Dako mang yuta lulong. Di ka ba nga na mo luluan niya? Ha, biji ka daw. Ano ra? Ano na? Sakto. Adto ka ba? Kuwerte, picture na tate. Teo, stop te. Picture ta picture.